Insaktong duha ka semana gikan karon ang pagpahigayon na sa barangay ug SK elections. Hingpitang preparasyon sa Commission on Elections. Lakip na kadtong mga opisina nga gitahasan usab sa pagpangandam. Anang live report ni Nico Serino. Nick. Yaslan, busy na sab karon kining mga city ug mga municipal treasurers, mga offices sa lain-lain nga mga LGUs kay sila may gipadalhan sa mga election paraphernalia nga gamiton sa eleksyon karong Oktubre 30. Sa grounds sa Mandaue City Hall, gipahimutang una karon ang mga ballot boxes nga gamiton sa eleksyon sa barangay ug SK. Kay balik sa manual ang eleksyon, ang karaan nga mga yellow ballot boxes mo ay gamiton. Recycled kini gikan sa miaging barangay elections ug gipintalan lang aron limpyo tan-awon. Adunay 30 nga bag-ong nadawat apan ang sagad sa kapin 600 alang sa 660 ka mga presinto, mga recycled lang. Trabahuon pa ang pagpintal sa maong mga boxes sa precinct numbers. Mao na siya precinct number nga under siya sa paknaan. Gisample namo para masunod sa mga kada kuan team. Sugod ni atong miaging weekend, nag-overtime ang mga empleyado sa City Treasurer's Office. Kini aron mabahig o masegregate na nila ang mga election paraphernalia nga nadawat sa ilang opisina. Ang makagamitan alang sa pinili ay temporaryo nga gitugyan sa mga city ug municipal treasurers. Nagsugod nami og kanang assign kada presinto kay na may allocation kada presinto ang paghatag sa kanang kuan Comelec Manila. Ila namang kita naman siya daan. Karon lang hapon, laing shipment sa mga election paraphernalia ang nadawat sa opisina. Nasayran gikan sa CTO staff kabahin na kini sa mga official ballots nga gamiton karong Oktubre 30. Sa plano sa City Treasurer's Office lanhimon ang distribution nini mga election paraphernalia magsugod kadlawon sa adlaw mismo sa piniliay aron sab nga maabot sab nila ang tanan nga mga polling precincts ug mahatdan sa mga gikinahanglan nga supplies. Lan? Okay, daghang salamat Nico Serino.